Kamu na, kay mauni ang wa masakti pag-ayo sa kadaghanan. Ingon si San Pablo mga kaigsunan. Ato ni basahon di buong chapter yun. Ako basahon ha? Si San Pablo, nasa speaking in tongue. Si San Pablo. Ika naman ang speaking in tongue is extraordinary gift. Isa to? It is only given for a few. Ihatag lang na sa pipila. Dili sa kadaghanan. Isa na ingon anak, si San Pablo. Ito basahon. Pwede na mo. Makorek na din ato mga paagi. Dugang pagtulunan may tungod sa espiritahanong mga hiyas. Ang pila ini ang gift of tongue. Okay? Amay ninyong tinungaon ang ugma o mga hiyas na espirituhanon. Napila gayon ang pagsulti sa mensahe sa Diyos. Ang magsulti o lahing ng pinunungan, ano ni? Ang speaking ita. I-recognize ni San Pablo. Ang magsulti o lahing ng pinunungan, wala magsulti na ito sa tao. Tuninin na ito sa Diyos. Tungkol kay walay makasabot ka niya. Nagsulti siya sa tinagong panabutan, pinaagi sa Espiritu. Tuloy masabtan. Alright. Apa na nagsulti sa mensahe sa Diyos? Nagsulti sa mga tao naglingkod, nagdasig, o naglipay kanina. Ang nagsulti lahing na pinulungan, naglingkod sa iya, kao kanina. Kung ito mag-speaking in tongue ay, naglingkod sa iya, kao kanina. Ang panagnasulti sa mensahe sa Diyos, naglingkod sa tibuok simbahan. Isa itong nagsulti sa mensahe sa Diyos, naglingkod sa tibuok simbahan. Ang nagsulti sa laing pinulungan, speaking in tongue, naglingkod sa iya na kapuganin. So, may kalainan ha? Mas, San Pablo, pupunta ako makapuntanan, makasulti o lahing ng pinulungan. Apan, palabihon ko na tao yung kailan. Apan palabihon ko makapuntanan, makapadot sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Diyos. Mahinungdanon pa kaysa nagsulti lahing ang pinulungan. Gawas kung may makahubad sa isulti ang malingkod ang tibuok simbahan. So, muna na di magsulti lahing pinulungan, kinahanglan ipahubad. Aron, malingkod ang tibuok simbahan. Paray. Usa kung mo ana ako kaninyo, mag-igsuod o magsulti lahing ang pinulungan. Kung sa may inyong makuha ka na ako, wala kayo. Gawas mo ng sulti akong mga pahayan, ikan sa Diyos, o kahibalo, o mga dinasi na minsan yung pagtulunan. So kung wala ko rin yun, yung magsulti kong speaking in tongue, no, mo kasabot, kung sa may makuha din niya na ako, oy, wala. So giklaro ni San Pablo din. Ako din yung tarunong magbasa, i-recognize ni St. Paul na doon nandiyo yung extraordinary gift ang speaking in tongue. O kung ang pagtingog sa trompeta, una-unaan, kasi analogy, una-unaan ang mga instrumento sa musika na walay kinabuhi sama sa flauta o sa alpa. Kung saan man sa katawang pagkahimo sa tunog o dili klaro ang pagtukang hinihingi. So mag-appreciate ka sa tunog kung may klaro na sunatan. Dili. O kung ang pagtingog sa trompeta dili klaro, dili tinaw, kinsa may mangandam alang sa kubad. Wala kayo. Una na may puri dire, di panahon na lunay mga kaaway, ilang bubutog trompeta. Sayo na may kaaway. Balay. Sa samang paagi, kinsa may makasabot ka ninyo kung magsulti ka mong lahing na pinulungan na dili maklaro. Chalala in the morning. Chalala, chalala in the
Ano na yun? Wala. Nasabta rin ang sulti sa kampo. Padayon nila. Sa samang paagi, din sa may magkasabot ka inyo, kung magsulti ka mo, lahi ng pinulungan, kanili ipaklaro. Ang inyong mga pulong pamanaw naman, uban sa hangin. Laro no? Ano pinunitun ani ka sa mablokay? Only Catholic speaking in tongue. Patay na nila. Apan kung hindi ako makasabot sa pinulungan na gigamit, alam ka na ko ang nagsulti ni Langyaw, o mauusap ako ala kaniya. So Langyaw ako, foreigner ko. Ewan kasabot sa kunisulti. Tadusin. Tungod kay nalimuha man ka mo sa pagkagon sa mga hiyas sa Espiritu, tinguhaan ninyo ang hiyas na makapalikod sa simbahan. So gusto ni San Pablo ang makapalikod sa simbahan na inabaw ninyong tinguhaan. Saan to? Mensahe sa Ginoo. Ang pagtulunan sa Ginoo may ano? Isang yaw. Instead, magsultitan lang. Sabot magsultitan na yung pinulungan doon. Masaktan kayo na. Gusto ni San Pablo, ubaron ang pagsulti sa laing pinulungan. Padayon ka. Kaya kung mag-ampo ako sa pinulungan na hindi masaktan, mali, speaking ita. Kung mag-ampo ako o pinulungan na hindi masaktan, nag-ampo ang akong espiritu, apan ang akong muna-una, wala makasabot. Kung sa unsa man ang akong buhaton, mag-ampo ako uban sa akong espiritu, o sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu o sa akong salabutan. Kung magpasalamat ka mo sa Diyos uban sa inyong espiritu lamang. Kung saan man sa kayan ng tao, namitangkong sa pagsimba sa pag-ingon kung amen. Sa inyong pagpasalamat, na hindi kayo siya makasabot sa inyong ipanunti. Sampol kita tanan mag-speaking kita. Kung saan man pag-ingon amen, tentong tapat, huwag man siya masabot. Di ikaw po, kontrol po magkasabot. Na kung sa may isulti. Apay, sa panahon, sa pagsimba. Ingon San Pablo. Diha, sa pagsimba palabingon ko, ang pagsulti lamang sa limang pinulungan niya masabot. Anong pagtutulog sa uban? Kahit sa pagsulti, libo kalahing ang pinulungan na dili masaktan. Mas maayo pa magsulti sa klima ng kapinulungan nga masaktan. Kaysa libo kasinultian, maway nakasabot bisan usa. Padayon kasi isulti sa mga. Yung San Pablo, mga igsoon ayaw kamong pagpagkasama sa bata sa inyong paguna-una. Pagpagkasama kamo sa bata ay tungod sa dotayn, apan pagpahamtong sa inyong paguna-una. Nahisulat kini sa kasulatan, sultihan ko kining katawhan, pinaangkis sa mga langyaw na nagsulti, o dili masabtan na pinulungan, apan bisan panihini, ang akong katawhan dili gumatin kanako, nag-ingon ang Ginoo. Busa, ang conclusion ni San Pablo, ipagod siya sa Old Testament. Busa, ang lahi na pinulungan, ilhanan lamang sa mga dili matuuhod. Busa na ang pagsulti na pinulungan, ilhanan lamang sa dili matuuhod. Pero saan ay ihatag sa Ginoo ang speaking ita? Alam sa mga dili matuuhod, alam makasabot sila sa mensahe sa Ginoo. Ito itabo sa Pentecost. Ang ilang isulti aramay, pero ang ilang naduog sa mga Espanyol yung lingwa. Sa mga Italiano, Italian ang ilang nasaktan. Nasaktan? Kaya ang pagsulti lang yung pinulungan, alam sa mga wala pa oo. Nasaktan? I-explain sa Pablo mag-ayo. Eh, dito na nagtuo naman. Uy! Yan lang na po ang mensahe sa Ginoo. Ano man, official teaching sa simbahan na nasa Catechism of the Catholic Church. Yan ano makita pa man ang mensahe. Yung official teaching sa simbahan na suwat naman. Sa ilang panahon pa man nasuwat. Pero karoon na suwat na.
Nana po tayo, Word of God. Biblia. Kumplito na. Nagkaroon, sunod. Ningon San Pablo, ang dili sa mga usa, ang lahi ng mga pinulungan, ilahanan lamang sa mga dili magtotoo. So sa itong lahi ng pinulungan, anak ko sa mga dili magtotoo. O dili sa mga magtotoo. Lalo no? Ang pagsulti sa lahing pinulungan, anak lang sa dili magtotoo. O dili para sa mga magtotoo. Yan naman ito, nagtuo naman na. Uy, nagsabta. Perting laruan eh. Padayon. Sa samtang niya sa pagsulti sa mensahe sa Diyos, alang sa magtotoo o dili alang sa mga dili magtotoo. So, ang isulti niya ay ang mensahe sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, manahasulian, ang pagtulunan sa Ginoo. O di gusto, nakakuna ni San Pablo na itong tanan niya musulti kita sa official teaching sa simbahan. Yan naman. Ang simbahan, mao ang haligi o sugaranan sa kamaturan. Kung saan simbahan? Haligi o sugaranan. At pagpakan ang atong simbahan. Ang simbahan, walay opinyon. Ikaw mo ako, doon ay opinyon. Pero ang simbahan, walay opinyon. Ang simbahan, haligi o sugaranan sa kamaturan. O nagtutuin ninyo ang Catechism of the Catholic Church. O na isang yaw sa tanang religious organization. Yan naman, o na magalingkod sa simbahan. Amen? Unsa ang simbahan? Haligi o sugaranan sa kamaturan. Ang mga maestra, 5 years nag-study sa ilang pagkamaestra. Tinoon din eh. Ang mga engineer, nag-study mga 5 years sa ilang pagka-engineer. Ang mga abogado, sa inyong pagtuon sa kinaatman ng tauhanon, how much more sa kinaatman sa Ginoo. Muna tagtanan karon, tinahanglan atong family, Unite Catechism of the Catholic Church. Tingnan mo ang pandulo, haligi o sukaranan sa kamaturan. O dili na mo masahan, dili mo na mo malindan, na naman inyong ibuktan ang haligi o sukaranan sa kamaturan. Amen? Kung magkatingong ang tibok simbahan, o kung usag-usa, magsulting mga pinulungan nila masabdan, unya, musulod ang pipila. Kaordinaryong tao, kanili, mga magtotoo, hindi ba, may sila na nabuhang kamong tanan. Balik ko na ito, ha? Sisig-sugi rin sa San Pablo. Tingnan San Pablo, usag na magkatingong ang tibok, di ba kung usahay, mag-speak kita ng tanan, tsalalalalalala, bigas mo, tsalalalalalala, bigas, tsalalalalalala, tsalalalalalala ng tanan. Tingnan San Pablo, usag na magtingong ang tibok simbahan, o kausag-usag magsulting mga pinungan, na dili masabtan. Sabihin mo, magsulting na mo, laing pinungan na dili masabtan na musunod kayo yung pipila ng mga tao, na dili mga magtotoo. Dili ba may sila ng kaninyo, ng abuhang ng mga tao mahagani. Tinawadili. Kinsay na dito na? Si San Pablo, si San Pablo, may nisubian eh. Dili si Father Darwin, padayon na ha. Apan ko lang tanan magsulti sa mensahe sa Diyos. Yan i-compare ang magsulti, swingin na o ang magsulti, mensahe sa Ginoo. Yung San Pablo. Apan ko lang tanan magsulti sa mensahe sa Diyos, pagtulungan sa Ginoo. Sa official teaching sa Ginoo, sa Word of God. Apan ko lang tanan magsulti sa mensahe sa Diyos. O niya may musunod, kadili magtotoo. Huwag wala'y hiyas sa pagsabot sa laking pinulungan. Sudyaan
o hukman siya sa iyang konsensya tungod sa tanan niyang nabati o ang iyang tinago ng mga mula-mula pagkutya o muhamak siya o simba sa Diyos o ingon siya ang Diyos na niya uban kaninyo. Kung magsulti ka sa mensahe sa Ginoo sa pagtulunan sa Ginoo, ang dili pagtotoo makasabot. Pero magsulti ka na sa ang mga nilipot pagtotoo ingon na mabukang ng mga tauhanan. Isinagsulti si San Pablo. Nabasahan ninyo wala? Nabasahan ba ninyo wala? Panayon na itong basa sa San Pablo. Kung masubok mo na po, nasukin nyo San Pablo. Nagkaroon! Ningon si San Pablo, ang ipasabot ko mga igsuon mo. Yan ang tumila mo rin. Iniktigom ninyo, ako man magkawi, ako man magtudlo, ako man magwali, ako man magsuntik lahi ng pinulungan. So yan ang i-recognize ang speaking in tongue. Karon, paginaw mo. O kaguban, pagayon, magpubad sa kahulugan ni ini. So doon ay mag-speaking in tongue. Kinahanglan doon na po'y magpubad ni ini. Malayan ka. Kinahanglan na kinitanan buhaton aron pagpalikod sa palayan ka. Kung doon ay musulti at lahi ka pinulungan, natanong, gawin na mo. Gawin na mo ha. Si San Pablo na isulti agad. Mga kulunal ba doon siya? Kung doon na, kung doon ay magsulti at lahi ka pinulungan, kinahanglan duha o tulong lamang. Bila-bila? Tanan naman. Pinoon dili. Kung sa iyo na San Pablo, duha o tulo lamang. Duha. Sunod. Duha o tulo lamang. Magpanos-panos sila pagsulti. O langin ang muhubal ni ini. Kung sa to? Magpanos-panos. Dili magduman. Itawag na siya. Pagduman niya rin, spiritual pride. Kung sa'y nahanin niyo, kung magduman ako, spiritual. Yan kung magsalala mo, kinahanglan dunay mo. Hindi magduman, ano mo, Pentecostalism na. Tanawa Pentecostal. Mga tumba sila. Ining-anak sa jacket sa pastor. Mga tumba sila. Ining-anak mo sa jacket sa pastor. Tumba na sila. Pag-kirig-kirig. Pentecostalism na siya. Kung nakasun ang Pentecostalism sa Catholicism. Oy, nasakta. Padayon ka sa isulti ni San Pablo, kay kung kamahuman si San Pablo. Iwasan ta meron. Apan kung wala'y magkahubad sa inyong murang usan niyo ingon si San Pablo, kami na mga seryoso ko ini. Kaya isulti ni San Pablo, kinahanglan mahulong ng kabuhangan. Kung pagkandoon na ang practice in Pentecostalism, speaking in tongue. Nakalayan na, apan kon, walay, tidak sa inyong pagsimba. Kami lamang. Sabar lagi si mana? Disultan naman sa Espiritu Santo.
sinabot ini. Kung may bumubay, panghihiyan. Sino sa Pablo? Shut up. Shut up. Kasi nag-ingon, hindi si madadalong rin ha. Igo na ito ko nagbasa ini. Padayon lang. Kurang din mo ganahan tanaw na ito. Okay. Apan kung wala'y magkabubad, kinahanglan pahilungon sila diya sa itong magsimba. Kinahanglan pahilungon sila. Yung sa mga paghilong na tanan lang. Rayon na ha, pasupiha sila nga lamang sa ilang kagalingon sa Diyos. Sato pa, pahilungon sila. Private lang ang ilang pag-speaking nila. Daily public. Nasangkan. Kaya kung mag-speaking in tongue ka, hindi na kakapugong sa iyong kagalingon, you are walking possessed. Gitawag na sa mga exercise of divine possession. Wakang ibaw sa mga emanipulong sa liko. During sa speaking in tongue, gitawag na siya divine possession. Divination gihapon. Nasangtan? Padayon tayo kung mga San Pablo. Tingnan si San Pablo, ibalik mo niya sa chapter 30, 29. Duha o tululabang kanina ang yatagan sa mensahe sa Diyos. Ang pasungikon. Hukuman, mako'y magtimbang sa ila, ipanulti. So, ginangnan ang mga gift of tongue, do na joy, interpreter. Kung buhay mo interpret, siya. Isa to? Siya. Is declaring kong bakbak. May sulti, isang kapag. Kinsa ang masulti? Duha, or, kanang tulod na ba yun? Tulod na ba? Duha, or, dapat lamang 2 or 3 at most. Nagbantay mo ha. Lampas ng inyong ha. Lampas mong langit. Mahimo ka mong tanan, magbanos-banos sa pagsuti. Sa pagdungan, sa isulti sa Pablo, magbanos-banos o sulti. Sa may nitapo ninyo, nagbanos-banos o sulti, nagdungan, nagbanos-banos, nagdungan. Dituman mo sa Pablo Huwag na mong maningong lalo kayo. Lingon si San Pablo, ang hirap sa pagsulti sa mensahe sa Diyos, kinanglan bukas sa pagpugong sa pagsulti. Pagpugong. Kung di nakakapugong, nayawangan na. Pamino ha? Kung di nakakapugong, nayawangan na ka. Dahil siyang ka, abot ka mo sa religious organization, leader ka mo sa mga religious organization, ini speaking in tongue nila, nahuman na sila, siya nag-speaking in tongue ba? Sus, naghanang demonyo soon sa iyong lawas. Grabe ba? Satan is master of deception. Nagkaroon, sunod. Tarayin na sulit sa Pablo. Saan mo nasa tabangan? Alas science. Alas 4 media pa man. Dali, alas 5 media, magpipurong na. Ingon sa Pablo, ang iya sa pagsulti sa mensahe sa Diyos,
Kinahanglan ubos sa pagtubog sa pagsulti. Kaya ang Diyos, dili Diyos sa kagulian. Ang sa Diyos? Ang Diyos, dili Diyos sa kagulian. O sama sa tanang mga simbahan sa katawan sa Diyos, o dili siya Diyos sa kalinaw. Kamay nita ko ang mag-speaking itang natanan. Kagulian. Ang Diyos, dili Diyos sa kagulian, kundi Diyos siya sa kalinaw. Ingon San Pablo, naguna-una pa kamo, nagdalikan kaninyo ang pulong sa Diyos, o karoon may nagkadabat ni ini, kung may naguna-una na siya sa hilo sa Diyos, may hiya sa Espiritu Manan, pinahanglan inhon niya ang gisulat ko na ninyo na sugo sa Diyos. Kung saan niya isulti? Kung doon na may hiya sa Espiritu Manan, ilhanin niyo ang kining akong sulat, sugo sa Diyos. Unang ako nag-isulti ninyo kamamang isugo sa Diyos. O daghan mga religious organization karon gawa na mutuman sa sugo sa Diyos. Ako na nagklaro ha? Aron matinawan na sa tinubod na paagi nag-iya sa Diyos. Huwag mo yung naway tinubod Pilimit ni San Pablo. Tanawan ninyo ang mga Pentecostal during sa ilang baptism of the Holy Spirit. Yan ang muna sila baptism of the Holy Spirit, tungkol kiwa sila sacrament of baptism. Wala sila sacrament of confirmation. Kita, hindi na nakinahanglan ni anak. Yan naman, nakadawag na ta o sakramento. Why makatubog sa sakramento? Igsuon. Because sacraments are instituted by Christ. Uy, lalo pag-baptism of the Holy Spirit paman mo.